sa tanan tibuok Pilipinas o tibuok kalibutan ang makadungog sa akong silya ang atong himuon nga kuan, atong suportaran ang atong itanghimo nga kutan pagkahuman ani kuan may problema. May problema pagkahuman ani basta tugutan lang kita sa atong presidente. Pwede na pwede. Nung mag-unta naman lang din nakapa-enroll na sa ilang mga kabataan sa mahal nga eskwelahan. Ang maintenance sa mga senior citizens sa ilang mga tambal na matot at taga Surigao na muanhigod kuno sila sa dinsan kay gusto nilang ipadbati food na dugay na kununta silang nangamatay wapay kapa. Dapat unta dili magbungol-bungol lang ani ang atong presidente sa mga sitwasyon. Kay kung maingon ta nga walay scam na nihantod, inuod na walay scam nga nihantod kay scam man sila. Ako nga di man ko scam, anong iapil man ko nimo sa dili mo hantod? Nakabalo ko kung asa ko paingon sa pag-abot sa panahon kung nahibalo mo yan ang inyong nahibaluan ko po na mabitaw naghimo kong mga pamaagi para ka ng inyong nahibaluan mahulitan ko na. Like for example, pag mamimbro na ang tanan namatod pa nila dili na kuno wanay butang unsa akong ibuhat anak nagput up kong mga negosyo. Pero kung imo kung ipa-stop karon, taong ko man ang akong ipot-up ng negosyo. Kanya ipa-freeze pag yun ang akong mga account. Di nga na hinuong kumahimong scam. Pero dili ako ang hinungdan anak kamu kay nga nung inyo kong ipa-stop. Daghan kayo kong mga negosyo, inyong ipa-stop, ipa-freeze ng account, kubuan ko tanan. Asa man ang kwarta o asa man ang mga pundo diha. O di ito asa nag-press. Yan mong suguta anak mga kaigsunan. Nga di laban na ito, asa laban na sila na ito hagilapon. O di nga mamahimong problema kaya di na matuman ang atong mga panaad, kaya mo man ipastop. Daghan kong mga plano na tayo iskwilahan, na tayo hospital, nga ang mga membro diha na mga eskwela, ang mga membro diha na magpa-hospital, doon na tayo orphanage na tukuron. Kay gabi kadaghan diha kasuroy-suroy nga di na makaya sa gobyerno o budget. Doon na patay home for the aged, puhon-puhon na patay mga mental na mga mental hospital, na tayo rehabilitation center na pagkatukuron. Kaya mga plano para sa kalambuan sa Pilipinas. Dili kay ang akong plano, mahal na Pangulo, dili ko magpakauwaw sa Pilipinas. Di ko parehan ang kitbuloy nga nagpakaulaw pagsalin mo sa mga membro dito sa laing nasod o politiko o Pilipinas. Dapat maunay isyuhan o cease and desist order kay ang personality anak nga gidala pagpakaulaw. Ang pagtuo ni mo sa mga Pilipino, makililimos na yun, makaluluoy na yun. Tanawaran ko ng isa ka pamilya ng anak para ayo. Mang ayo-ayo, bisag-asa na lang kung sa imuang pagtanawa ng pamilya. Diba? Ingana ang gibuhat ni Kibuloy. Take. Taga-amlak. Maunta na inyo ang tanaw. Nilian ninyo na kung unsa ang mga violation diha. Dili ako. Kay ako, igo lang ko nagpadato sa akong mga membro. Tanawa ng o sige dito tas Aladdin na ato ba yung bulit, na ato ba yung kawat, na ato ba yung mga nangutong diha ng mga kuan, ang mga maestra karon lami na kayo ay lang tudlo. Dili parihaan ng Kibuloy na sige rin pangayo ay naot mo nga madunggan po dun sa aning akong istorya sa atong mahal na Pangulo. Dako o dako kayo akong respeto sa imo Mr. President. Kapod na ang respeto po sa akong mga membro sa imo. So na namuhang minimo na ayaw in town ni apply anang
nakulbaan man gud akong mga membro atong treatment nga i-consider na drug poser ang kapa, drug load ko. Una, makulbaan akong mga membro ana, kung sabihin na itabok karon sa mga drug load. So, dili gusto ang mga membro na mawala ko. Kaya ang nangitabok sa mga drug load, ang nangitabok sa mga drug poser, mga tukhang na baya. O niya, makonsider kung nadiha ko kaingon. Talungoy po rin tao na ako, Mr. President. Dapat inuntok hangon unta ka ng magpakaulaw sa atong gobyerno. Bili ako. Bili man yung literal eh, nga tukhangon ko. Pero sa announcement nga, i-consider ko as drug lord. So, murang di po kayo maayo, ang kapa, yung anak. So, nanginaot ko nga madunggan po unta ko sa atong mahal na Pangulo. Pinaagi sa atong prayer rally, mga kaigsuunan, mga kapa members, nahibaluman mo sa inyong kinabuhi kung unsa mo sa una. Nahibaluman mo sa sitwasyon sa inyong hang pamaagi, sa inyong hang kinabuhi kung unsa mo sa una. Sa dihang niabot ang kapa sa inyong kinabuhi, naaunsa mo. Nagpakapalit mo sa kinan, sariling balay, nagpakagradit mo sa inyong mga anak. Na walay ka problema-problema, nakapaiskoy na sa inyong mga kapataan, walay ka problema-problema, makasuroy di sa asa. Malipayon tagumikan aning atong grupo nga gihimo. Gumikan aning atong relihiyon nga gihimo. Ang mga OFW makauli na sila nga balipayon. Dili na mo balik. Una-una ah, Pastor Tibuloy. Una-una aning yung mga tagasik. Dunay mga OFW. Kasi pangulata dito. Hilo sa CR, bagbagan, imudmud sa reduro. Pamapyon pa uban. Pangulatahon, pangripon. Pag-abot sa kapa, nakauli din nga malipayo. Huwag ba na ninyo makita, mga taga-gobyerno, labi na ni Pastor Kibuloy? Yan ang binuhasan ni Pastor Kibuloy na pagpakaulaw sa Pilipinas. Alam mo na ninyo makita, dapat isis and isis order na ninyo. Kung sa may akong dibuhat sa Pilipinas, nang daog-daog ba ko? Doon na ba ko'y kasong rape? Doon na ba ko'y kasong illegal drugs on sa panadiha? Ang akong gibuhat at pastor, ituman lang nako ang sultis Ginoo. If you are the sons and daughters of God, you will live abundantly. Kung ang kabubuton sa Ginoo, dili kubrihunta, dili antusunta. Ang kabubuton sa Ginoo, 1 Corinto 1:5, ang Diyos mo ay nagahimo kanatong dato sa tanang butang. Dili parihaan ang kankibuloy nga isara kabutan. Hindi na bagay tinuod na dato yung sila sa espirituhanon na butang. Pastor Kibuloy, naabay tanan nga isara kanang butang ng isutan diha. Meaning dato ka espiritual o material. Naimo kong i-accuse na gamit-gamit sa pulong sa Ginoo? Ikaw ang nanggamit-gamit sa pulong sa Ginoo. Tungod wa kay concern alang sa imong mga membro. Ikaw ba nagpakaon adlaw-adlaw sa imong mga membro? Ako, tanawa ang ako ang fellowship center, puro puno na sa pagpanghatag ng financial assistant, adlaw-adlaw. Ang breed duha. Ha? Spiritual breed o spiritu o material breed. Na kinahanglan atong i-provide ngadto sa atong mga katawhan, sa atong mga mindo. Kung sa ingon sa Ginoo kwarto-kwarto na kaibalo ka na, san ando, kuan man ka-appointed san nung ka, na kaibalo ka na, kwarto-kwarto sa Mateo, dili mabuhi ang tao sa tinapay laman kung dili sa mga pulong. At pagdukla na mag-uba. Pastor, dili lang ka espiritual lang ang kaluwasan din sa libutan. Duha, espiritual o material. Kung ang Diyos nagingon, ako ang nagahimo kanyang dato sa tanang butang, meaning kanang duha ka mga kaluwasan, sinangang dato para na, dili ka isara.
alanganin pagkita ng imong mensahe. Kamakudan ko man ang karayong pagpuo sa iyo sa Biblia. No, di ba, tita? Kamakudan ko na ang iyong pagpuo sa iyo sa Biblia. Gamit-gamit ang pulong sa Ginoo, di mao imong interpretasyon. Nga no, apil ba sa Biblia na kung nahimo kang himro ni mo sa palimuso ni mo ng mga tao? Pakaulawan ni mong Pilipina? Sa gasik, is this and this is an order? Masa na? Is and this is order na? Ang gibuhatan sa Pilipinas, nagpakaulaw. Ako ang may akong gibuhat sa Pilipinas, nanong ako may inyong is this and this is order? Ang akong gibuhat sa Pilipinas, mao ang pagpauswag, mao ang pagtuman sa tulong sa Diyos, na ang Diyos mo'y nagkanimong gaso sa tanang butang. Isang ka mo mga tagasik, naamang mo mga kuwag sa liya, pero di kumutuo nga dato mo sa tanang butang. Nga no, hinuktan ang inyong mga kwarta. Di mo makagasto, anak, na libre ang inyong kasing-kasing. Wala sa inyo ang financial freedom. Doon ay kwarta, pero di makagasto, mamatay na lang. Di mapuslan ang kwarta, kaya tapok ras bangko. Ang atong gibuha, di pa-enjoy na ako ang mga tao sa ilang mga hinaguan. Di pa-enjoy na ako ang mga tao sa ilang mga hinaguan. Pangunta na, biblical ba na? Biblical. Basahang Ecclesiastes. Pinahanglan. Malisayon ka mo sa mga butang na inyong gaguan. Nga, di ba na biblical? Pastor, ipulot. O di lang ka mutuoan ang mga kita sa balaang kasulatan nga mutabor sa ako. Kaya ngayon mo rin mo ang taburan. Pero di isang isa, Pastor Tibuloy, wala kay pulong sa Diyos na nakapabor sa imo. Kay dili ang tao purpur sa Ginoo na lisod-lisodon ang tao. Nakabalo ka, anak. Kung sa giingon sa Ginoo sa Matiyo. Ya? Kung sa giingon sa Ginoo sa Matiyo. Umanhi ka mong ikapuyan, huwag ibudlayan, huwag papahulayan ko pa mo. Kung sa mga napahulay, spiritual na ba na? Hindi na pwede. Dapat atong una-unaon. Noon ini mga panahon na hapit na ang Diyod ko ng atong oras, mahuman. Mga kaigsuunan ko, sa tanan sa buong Pilipinas ng mga membro kalihom, atong ilaban, atong pakiglaban ni wala tayong himo ng daotan. Wala tayong himo ng daotan. Kaayuhan alang sa tanan ng mga Pilipino kung sa tanan ako ng mga membro. Ngunit tabangan nato ang atong organisasyon. Dili sa musugot na ipahunong kini. Mag-unsa na lang ng inyong mga di pa eskwela diha. Mag-unsa na lang ng hindi pwede. Kung mastat ang kapa, mahal na Pangulo, dagay mga matay. Doon na naman kayo namatay na mo ang mga membro na nakadungog lang anang mensahe ni Digamon na naglagot na head blood na stroke. Ha, pa ba na yung kininginang panginabuhi mo ikuhaon? Mahal na Pangulo, ako naghanyo sa kinasing-kasing. Kaya among paghahimuon nga prayer rally, mag-ampo kami alang kanimo. Nayaw, himua, na masira ang kapa o ipasira nimo ang kapa. Dapat imo pa kong tagaan o panahon na imong suportahan ang kapa gumikan kay maumani ang nakatuman sa imong hanto. Na amang kay programa nga poverty alleviation. Maumanay imuhang gihimo nga programa o dinhi sa kapa na himo na nanamo. Na-alleviate na nga mo ang kapubri. Nahawas na mi sa among kapubrihon. Kung maugid po na ang imuhang tumong og tinguha. Nakadungog ko sa balita sa radyo o sa TV.
nga niingon ka nga moabot ang panahon nga ang mga OFW dili na mangadto, dili na managbaho dito sa gawas na tuman na namo dili. Nawa na itong daog-daog na ilahang ibati, mahal na Kamulo. Muna nga sa pre-rally, among nang paisuryahon ng mga OFW nga nakapuyo na din yung nakauli na din yung malipayon, nagpuyo na ng malinawon, bumikang kinaala sila mga kasinan sa riling balay. Ilan ang na-experiensyahan ang napuod na kinabuhi ng malipayon. Muna nga po na silang paisuryahon. Naunta madunggan po nilmo ang ilahang mga hinaeng na ako wala mangilad nila o wakto'y nibisan isa nga nahilad. Kung ang problema lang nimo mahal nga Pangulo nga pag-abot sa panahon, moingon ka nga wa nay mamutang o di na ko makabayad, problema ko na na. Problema ko na na. Pero ako nang gitagaan solusyon layo pa. Mubitaw nang nag-engage ko mining, nag-engage ko tunnel vent, nag-engage ko hospital, nag-engage ko fishing. Eh, para makasustin anang giingon nimo nga pag-abot sa panahon. Muna'y akong gi kanang uban diha nga nga scam, wala na sila anak, muna'y nga scam. Piasa man sila source. Igipangawat sa Manila ang mga kwarta sa mga tao. Ako, ang kwarta na mo. Naaba po na sa Biblia na magpinabangay ang matag-usa. Pastor Kibuloy, naaba na sa Biblia. Hindi ka nagkatubag, ako magkatubag ko, Galatia 5:2. Magtinambay ay ang matag-usa sa kabugat o sa ingon ni Ana, tumana ang sugo ni Kristo. Mauna na isugo ro ni Kristo. Munang digid ka maluwas, anak ka ng imong mga tao, tanan. Noy bibisisay sa Isayas. Ang Pangulo, nga nangulo o tayo, apil iyang mga mindo pagalaglagon. Ikaw, Pastor Kibuloy, laglag ka. Pamatudan ko na. Nga no, ang sugo rin sa Ginoo, magpinambayayungay ang matag-usa sa kabugat o wa na nimo mahimo, Pastor Kibuloy. Puro bugat ng naranasan ang imong mga mindo. Nga nung imo kong giapil-apil ang imong waliwali. Mga mindo lang gani daan, di na ka magpakatubag ang ilahang mga reaksyon. Nabaw, nag-ako na, Pangulo na mo ay nangutanan nimo. May Diyos mang kaata, may sanugad mang ka. Sige, di ba kita, makadaugan ka na, oo na kung sanugad ka. Nihagit ni Ili Suryano, dili mo sukol, kay murag, murag pusta ang himuon, kay ugna ay $20 million, ay hapa siya mo sukol. Dili mo na ingana ang ganihiyon na tinuod. Di ka musukol, ugay posta. Grabe naman po ka. Mura mo nagposta. Eh nga, no, di man musukol, wala nang kwartaha. O di posta kaya po. O, nang istoryahan. Na may pastor na sugarol. Diba? Sumuna nga, ako naghanyo. Wala man ko'y nainad. Ganong i-charge ng yun po ninyo nga mangingilat ko? Na ba'y nagreklamo nga nangilat ko? You have to prove it in the court. And even testimony. That I am a swindler, I am a scammer. Kanahin noong isa diyan na sige pagyaw-yaw na natundit na na pagka-scammer, wahin noong dakpa. Ako nga wapang mang kuykaso yung tao nga nang-scam o nangilat ko, anong inyo naman kong dakpon? Grabe na yun po ng gobyerno. Kanan, kasi nga na lang si Yan Ding, ano na? Na certified, convicted scammer, niya ka na wag ekwesto niya pa sa Facebook. Dapat may dalhog na nasa ginangguan. Kainaan na yun na i-record, niya na nakagawas na. Dapat din na napatiyan sa hon. Kay certified, iya pa din ang gisulti, certified, convicted is scammer. May ba isuri-isuri niya pag sa kuwan ako, may tirahan permit. Kaya kasi convicted ay kuwan na na. Ako wala man ko'y bisan isa nga na ilan. Wala yung isa nagreklamo.
mawa sila makatagi. Kung ano ang inyong mong kompisuhon ka na hinuong convicted na. Gusto naman yung unang gobyerno. At kung anaming gamot sa pag-uswan sa kinabuhi sa mga tao, ako na hinuoy pakatay po sa balaod. Kung may kaingundi sa balaod, sala ba sa balaod nga na ay pastor nga mupa hayahay sa kahintang sa iyang mga membro, sayok ba na sa balaod? Bisan sa Biblia, makapamatuod ko na dili na sayok. Bisan sa balaod na to ang sagingon sa atong Philippine Constitution na doon na tayo right na mga puyo na mahayahay, makapuyo nga adilanto, makapuyo nga maayo ang kahintang. Huwag mo nagingon sa balaod. Kunya, tumanon ko na sayok day ko. Nahimo ba kong sayok tungod sa akong paghimo o mga maayong butang?